Og karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Ako, mao ikaw. Unsa man ang ngayon itawag na ko, ha, Rudy? Dili ba day ko inutin na pungkol naman ko? Mausap na karon ang akong apelyado. Dili na ko Chloe Monsa. Ako na si Chloe Pungkol. Chloe, Mauna na akong apelyado karon, Rudy, di ba? Chloe, ang importante nga buhi ka. bitaw anak. Mas importante nga buhi ka. Mas may pagnamatay na lang ko, ma. Chloe, Kaysa mabuhi ko nga usa na kainutil. Chloe. Hindi naman ako importante para ni mo, anak. Inahan ko ni mo, Chloe. Nagkinangilan pa ko ni mo. Ako nang nakinahanglan nimo karon, ma. Kay ako na nga timanodon og maayo. Og kanang dili na ko madawat, ma. Nga dili na ko makalakaw. Makalakaw ko ba, Chloe? Saan man? Tauran ko niya til-til. Kana ang dili na ko madawat, ma. Rudy, nga dili na ko makalakaw og tarong. Mao ko nga magkikatubang sa akong mga higala. Usaon naman lang ako sa pagtrabaho, ha? Magain ako sa wheelchair, di ba? Dili ka mag-aid sa wheelchair. Kung maningkamot ka nga makalakaw, pinagi sa artificial na tail. Dili ko! Dili ko gusto ka artificial nga tiil, Rudy. Ma! Gusto kong mabalik ang ako mga tiil. Ibalik din ninyo, ma! Chloe, kung gusto ka magagawas din sa ospital, kinahanglan ka. Chloe, anak. Pwede ba? Jericho! Jericho! Ibalik ninyo ang akong tiil! Chloe. Chloe, gusto na. Gusto na, ha? Ayaw palabis imong kagulo. Pungkol ako! Dili na ko makakuyog nimo sa imong mga lakaw. Ikaw na ko nimo, Jericho. No, dili na may tabo. Makauban gyapon ka sa akong mga lakaw. Ay kabala ka, Chloe. Ikaw pagyapon nga akong pakaslan. Jericho. Kinahanglan makagawas ka na din, okay? Aron makasuroy na ta sa laing dapit. Og ikaw bala ka. Buhaton ginako ang tanan nga mabalik sa normal ang atong kinabuhi. Jericho. Chloe, love. Kinahanglan maningkamot ka nga makapauli ta. Aron matauran ka dayon og artificial nga tiil. Hain siya. Tuwara siya sa bahay. Nagpaabot mo. Unsa man kay mahitabo na ko ining baya. Unsa mahitabo na ko sud sa 5 ka tuig ng pagpuyo ining baya. Agoy! Oh, Agoy! Day, sa mata. Ay! Ang damadani mong lawas o kalagday. Ha? Ay, Kay ngano man ang inday? Nganong lawas ang kalagman gyud ang akong adahon. kay nanawag si Don Jericho nako. Mapauli na din ni si Miss Chloe. Mapauli na siya. Day, samanta. Sa manang kabuhi ni mo diha andam na ha. Ligo na, hikti nagmaayo ha. Nang ayaw sa ko pakulbain nang uy. Unsa man gyud ina si Chloe? Kanang ay babae na siya. Aryat nga babae. O nasuko na siya di mo, busa. Andaman na lang dani mo nga aping. Nganong ang ako mga aping ang andamo na ako na inday? Ay basta, andaman lang imong aping. Dinilasa ka. Kaya akong pandamon ang kusinira, ang pagkaon nito nila. Ay, mauna to ha. Kung sagpaon ka ni Miss Chloe, hupo lang. Hastil, yan, nangupaw naman ako ka. Day, tag-asa magitong koko. Unya, kani mong aping hamis na bana. Day, naong ni mo ay hapsay kayo. Sus, makawitan na koko atong bayhana, ambot lang. Anugon king kanang na ang imuhang panit nga madaot na. Ayaw kabalakan ako ng inday. Ako rin bahala. Anala, sige. Atuon sa nakong kusinira ha. Sige.
Noon sa masablis man ang inday, uy. Gikulbaan naman noon ko nga mauli na ang akong nasadaan. Love, okay ka lang? Okay na ko, love. Excited na ko. Ha? Unsa may nakapa-excited di mo kalit? Gusto na ko makakita sa dagway sa babae nga naghimo na kong inutil. Ha? Chloe, mabuhat ni mo ang tanan ni mo buhaton niya. Basta, di lang ikaw ang madawat, okay? Oh, di na tos bahay. May sakin na nang miabot. Ay, kalain sa akong gibati, uy. Mura man og dili ko makaginawa sa kakulba. Ay, ako ni abli, miss. Uy, naaraman di ay sakit doon lang ilang katabang nga lalaki. Nana, naablihan ang ginagi. Siya ang sadan. Oo. Kanang babae nga nagbarog sa atin. Siya ang nakasanim. Baday, ipakanawag ang wheelchair sa luyos sakyanan. Oh, sir. Mao dinig dagway sa panuway nga naghimo na kong inutil. Oo siya. O siyang mamahimo ni mong alalay. Ikanaog na ko, love. Dali, love. I'll sound ka. Hinay lang, ha? Gunit lang sa akong liog, love. Mauday na si Miss Chloe. Miss Isa kaayo siya. Guwapa. Pero luspad lang. O pinangga kaayo siya ni Sir Jericho. Gunit ba yung wheelchair, ha? Baday? Yes, sir. Naunsa man ko eh. Gikulbaan man kung maayo nga nagtanaw nila. Naana. Napahiluna na sa wheelchair si Miss Chloe. Unsa man ka diya, Samantha? Nagtanga ka man. Ha? Naana ko, sir. Miss Chloe. Sorry. Ikaw dahil nag-inutil na ko. Sorry, Mama. Wala ko tayo, Mas mutawat pa ko kung imo ng kituyo. Kung ang rason nga nagkaaway ta. Ay, dili na ko matawat. Nga naputlan kong tiil tungod kay nagdanghag ka. Sorry, Ma'am. Ayaw ka bala ka, Ma'am. Ni ako aron silbihan ka. Sugo alang ko, bisag unsa. Andam kong mutuman ini. Di man inang imong gisulti, ha? Yes, Ma'am. Love, may mubag musod na ko sa atong kwarto. Sure, love. Sige na, Samantha. Ito na yung wheelchair paingon sa among kwarto. Love, gusto ko nga ikaw ang uban ako sa akong kwarto. Dili pa ko gusto mo tanaw sa naong anong bayana. Sure. Sure, love. Sige. Ako na yung muhatod ni mo sa atong kwarto. Day, unsa na giingon ko nimo? Masagpaan gud laki ka. Paano mo sa kamupo dahin oy?
Kinahanglang makahungawang yung kasuko na ako ng Inday. O dyan? Mahungahon yun. Ay, pasagdan na ni mo siya mo pasakit ni mo. Sa pagkakaroon, may katungod siyang mapasakit na ako. Tungod kay, makaluluoy kaayong yung kahimtang ng Inday. Ha? Naluoy ka ni Miss Chloe? Takilid gamay na ba? Kay butangan ako gunlan nimong likod. Nakabati kasi yung gisulti, love. Andam siya nga mutuman sa tanan akong isuko. Naibaw siya sa saangay ang nabuhat ni mo, love. Og may kontrata na mi. Kasilbihan kaniya sud sa 5 ka tuig. Og 5 usab ka tuig nga mag-antos siya. Ikaw nang bahala, love. Atod, mubalik ko karon sa opisina. Og ikaw nang bahala din isbay. O sa man, gusto ka nga magkuha kong private nurse nga moatiman mo? No. Katong salpahis ang gusto ko nga moatiman ako. Ha? O, abin ako, di ka gusto nga makakita niya. Pasudlas niya, love. May isugo ka na ako, Miss Chloe. Doon na ko. Ayaw kong pasinggita. Unsa man ang isugo ni mo na ako, Miss? Paghikog. Unsa? Matod ko. Paghikog. This news is brought to you by Petron Turbo Diesel with Turbo Plus technology. Restore your engine like new with Petron Turbo Diesel. This time check is brought to you by Carbocystine plus Zinc, Solmux Advance with Zinc. Pinalakas ng zinc para tulungang labanan ang ubong dulot ng coronavirus. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ako, mao, ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. Back to me